Misaka na sa 61 ang namatay sa pagbaha o landslide sa Maguindanao del Norte. 20 kanila, dungan nga gilubong sa mass grave sa Dato Udin Sinsuat. Samtang pipila ka balay sa apektadong lugar ang gisulod ug kawatan. Ano ang report ni Abby Caballero? Sa aerial video sa Philippine Coast Guard, ingon ani kadako ang danyos tungod sa pagbaha ug landslide epekto sa bagyong Paeng sa Dato Udin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Daw dagat ang tibuok probinsya. Ang mga humayan nalubog sa tubig baha. Matod sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, misaka na sa 61 ang namatay sa pagbaha ug landslide. Sa maong ihap, pinakadaghan ang natala sa Dato Udin Sinsuat nga anaa sa 42, 8 sa UP, 7 sa Dato Blas Sinsuat, 3 sa Barira ug 1 sa South UP. Usa sa pinakaapektado ang sitio Tinabon, Barangay Kosyong sa Dato Udin Sinsuat sa Maguindanao del Norte, kung asa tataw ang kadaot nga dala sa pagbaha. Ang mga rescuers sa Philippine Coast Guard ingon ani kalisod ang giagian, mapangita lang ang mga residenteng missing sa maong barangay. Gamit ang kahoy, mano-mano ang pagpangita sa mga rescuers sa hangtod paa nga lapok sa lugar. Samtang sa kuha nga video sa program director sa usa ka NGO nga si Fatima Kanakan, 20 sa mga patayng lawas nga nahukay sa sitio Tinabon sa Barangay Kosyong ang dungan nga gihatod sa ilang kabanay sa lubnganan sa usa ka mass grave sa lugar. Samtang bisan sa pait nga kasinatian sa mga apektadong residente, duna gihapoy may pahimulos nga mga kawatan. Kini human nga gikawatan ang pipila ka balay sa sitio Tinabon. Lakip ang balay sa kagawad sa barangay nga si Abdul Campo. Busa gibawal na nila nga mosulod ang wala mailhi sa mga opisyal sa barangay. Pinapasok ng ibang mga binata ma'am na hindi galing dito sa amin. Kahit yung bahay ko ma'am, hindi pinatawad. Yung pantalon ko, gilagay ko yung cellphone ko doon. Binuksan itong bahay ko, pinasukan pa talaga ma'am. Nagpatupad sila na bawal na yung mga magpasok dito na hindi ma-identified ng barangay official dito ma'am. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.